Mulai penalog pati haga. Mayar main harbis bro. Minum perempuan bang. Pati main hantu dari dulu pati. Apa kamu tahu? Coba bawa lagi. Kau tidak bakal kekeput. Ada betul kan dikit kemati. Wih, kematis. Kita kapag rizik ito. Nah, to. Nakapehang na tadi ha. Ah, sakto kay mga zukat to. Sige. Isa pa ko. Maganda po. Radyo ko rizik. Hindi, wag lang may iwag pa ni ba? Lang ko na ha. Kung tadi ko ha. Ayo. Ayo. Uy, tao. Uy! Diba? Uy, tuyo. Uy, sir. Sabay, ato day. Lagi ako to ng gamay ba? Uy, dito to yung kuhan ba? Ito kayo sabi ng buwak na. Ah, nalagi po yung ginagmay. Uy, dahil sa dari. Sa na. Dito ko magtugay. Tanaw ng buwak. Kanang buwak ka na. Pilawan po ning. Mahalo na nga na, sir, kay. Manigo mo mga buwak nga. Ratuhon kay. Ratuhon karon kay mga bidaot mag-purma. Kanang sabi nga ning buwak ka. Nice po. Ako, ano yung pangalan ni sir? Juan Silong. Silong. Kani, nice na sabi ning panganing buwak ka. Kane? Kuha na yung pangalan na, Ninja Turtle. Uy, ay the turtle. The turtle kagi. Lagi na, Ninja Turtle. Kapantay ka sa salida bitaw, kanang kingkoy nga, Ninja Turtle. Kana ilang likod, lingin ah, tanawa. Tanawag dahon, lingin, murag likod sa pagong. O, lagi na, kaya aglikod na. Sige, pinuang ka. O, lagi na, ako, fitom kong mga buwak kay, di mo na mabot na ni. Wala na ipanganan, di na ipanganan, kada usana na. Ano ba? Kanina, mintot ka. Pilahan mo pa nina. Mintot ka. Akan eh, tagkuhan na ni, 1.5 na na. Ano may mahal man eh. Di ako kung kamahal doon eh. Kung kaangan eh, tagkuhan ng buo ka ni, 1.4. Di ako kung pato. Lagi, patro lagi na. Gatos na isa nila nga na yung buwak ka. Kanang buwak ka, ang pangalan eh, kuan. Uy, kuan, Black Mamba. Black Mamba. Uy, ang pangalan, Black Mamba na. Ansa, kanina, ano sa pa yung pangalan ng buwak ka? Kanina, kuan pangalan eh, huy. Secret Package. Ay, secret package. Eh, ikas gawas. Secret Package lagi na, kay ako, gusto ko sa mga buwakan sa pangalan na. Ano ba? Ah, dito magdugay na ganyan pang lain natin yung istorya. Kanina, basig ganahan ka na yung buwak ka na. Ang tawag na ni kuan, pangalan ni Kulo, pangalan na. Kala, bagda sa paminaw ha. Kala, kauban sa kala. Namo lagi pangalan na, kay ako may tagidara na, kay focus mga pangalan na, kay swito ko na ng mga pangalan sa buwak. Eh, di. Lagi. Kanang buwak ka sa rin nga na eh. Kana, ang pangalan na, kuan. Tabanog. Tabanog. Di, ang tabanog. Wala ka na ipangan. Kaya na agporma na. Murag tabanog. Murag sapi-sapi. Ano tugot na. Tugot mo na. Nagtuprong. Nala. Sa kanina, nice kiyo. Kana. Dami na nga buwak ka na. Isa na ipangan po. Pangalan eh. One. Plant versus Zombies. Bantay ka ditong duwa nga Plant versus Zombies. Mo man ang buwak ka. Buka tuglingin. Pudong sa zombie. Liga pangpat dyan itong zombie. Hanto na. Tumba. Di ka kuha. Di ka daw sa mga buwak. Nagadagaan lang mo ni abot magtuwa. Nansa pa na. Mo lagi na ipangan kay na. Agad ko na patong. Lain na to kay murag ganahan ka na to sa tasod. Tuta kay murag naratas kalingan doon yung gawas. Uy, kanina, isa pa rin pangalan na. Kanina. Kanina. Ang tawag na ni kamunggay ni. Huwag na kabantay nga. Kamunggay mo kurma. Mukutan mo gani. Dari ko makuha mong sabon. Isagol sa isda. Kanina, isa may nga na eh. Ang pangalan ni Juan. Dilipis na ipangan. Jilipis. Abay, dagat ni darang jilipis. Basta ka dilipis na ipangan. Si Juan na tanan to. Ako kanina. Nice. Isa sa isa pa rin pangalan ni darang jay. Ako na ubre ka kabantay nga. Gabi-gabi man na. Gabi-gabi. Pero lain na magkulong siya kaya na kuha siya. Ato sir, basig kanahan ka magkaroon ito kayo yung mga buwak rito. Ano yung kay buwak? Ito ka kanina eh. Yung dere. Just the kanina kuha. Wow! Reject daw. Reject dia. Yang
Mangadyo ko na yun. Asar ba to? Uy, asar ba ka? Ito, diha. Manarap ko. Daghan ni kang espada. Wala bench. May reject eh. Ah, kung na reject na. Hamay mong guwag be. Tanawon to. Dia, kare dia, nisuok dia. Apa na? Kanina mo na yung mo nga. Nada lisod. Nga naman, nangadda ko na yung mga gisod ni. Di man yung Si, isip. ganit ang color na. Kay ilo mo kasi na siya. Bisig gawas na ni mo. Ilo kasi na color. Bisig nga saan pa. May pangalan eh. Kuan pangalan na. Kuan, moonlight. Moonlight. Moonlight betul. Sunlight. Na, aw. Kuan dahil pangalan na. Kalimut to. Star la lagi. Munun. Star la pangan. Star lang kage. Eh, sana sa salitang salamat to. Matuk. Abot mga salamat dok. Na mo na sa kuan. Salida nga. Wawawin. Ito na wawawin. Katong wawawin. Katong kuan ba? Katong may hip hip hooray. Hip hip hooray. Mo bitaw to. A few moments later. Sama gadad. Kulit pa kayo kagbuak? Naman. Hindi tanong. Nay, mga juri ko na mo kuan ba? Reject kamatis o reject sa bench. Huwag ka ayo. Dugay kang umili na ng mga pangan sa buwak. Hindi, mga dura na kag reject sa kamatis o bin. Nahala, dadana tanang. Reject na na. Dapat dari bin. Oh, sinang sako. Ana, kanala tanan. Ato, muliki ni mo. Likod na ng kumaon. Muliki ag likod.